uban sa mga announcement siguro sa page nato sa Cathedral Dipolog Cathedral nga Facebook page no nadia ang mga announcement. Ang Ginoo maanaa kanimo. Palihog dugo sa inyong mga ulo alang sa panalangin. Ang amahan nga maluluyon magahatag kanato og paniingnan sa tinuos nga gugma diya sa mga pag-anto sa iyang bugtong anak. Pinagi sa inyong pag-alagad sa Dios ug sa isig katawo. Makadawat unta kamo sa iyang dili maihap nga mga panalangin. Amen. Nagtuo kamo nga pinagi sa iyang pagpakamatay ang kamatayon gilaglag ni Kristo hangtod sa kahangturan. Hatagan unta kamo niya sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Nagpahiubos siya tungod kanato. Magsunod unta kamo sa iyang paniingnan ug makaapit kita kamo sa iyang pagkabanhaw. Amen. Manalangin kaninyong Dios nga makagagahom sa tanan. Ang Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ng Santos na Misa, lakaw kita diyan sa linaw ni Kristo. Sa nakalabay ko sa katapnaw kapinidyong nabati ang Santos nga Misa nga nanukad live diri sa Holy Rosary Cathedral ning Dagbayanda o kinigaton sa iyong pagtatag sa kapanibalay pinagis kimanan sa DXDR tatak RMN Dipolog. Ang nagpisa karong buntaga mao ang atong talahorong obispo nga si Boss Reverend Severo Secar Mari. Tiyabagan sa duha ka dikot Reverend Teotimo Quinones Jr. o Reverend Tim Carmari. Ang atong mga kauban dari sa Special Events Team, lagi panguluhan ni Tax Sinumba sa Master Control Daniel Ude. Kini si Mario Lacayningon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw hangtod sa sunod na yun. May buntag sa tanan. Studio, take it away. Tatak RMN. Champion Supra Power na! Mura siya! Tanggal pa, Max Mancha! Champion tipid ka! Pili na! Sa presyong abot kaya! New Champion Supra Power with X-Stain technology. Max Linis, Max Sulit. Hi, I'm Dulce, your Asia's Power Singing Diva. From my Dulce Amor days to where I am now mentoring aspiring singers, I feel proud bringing honor to our country. At my age, I make sure I live fit and healthy with proper diet, exercise, and MX3 every day. MX3 is one of my instruments to complete the powerful rhythm and harmony of my musicality. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kita magazabonggenyo pronto alivia. Por eso necesita valiente, practicar y perseguido para alcanzar el más sueños. Na otro enfermedad necesita el medicina pronto también. Rexedol Forte, pronto el banat, pwede hindi lang el buhat. Pati dolor de cabeza, dolor de cuerpo y calentura. Pronto iyo hace el todo, kay tiene iyo sueño queda aliviado el vida. Rexedol Forte, pronto el banat na 4. Anagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa sinina at kabloom sa kahumot, suwayi ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Ball, bago kumagabloom. Charm Fat-Ball, damit kay may bangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Dunay Stay Fresh technology. Sinina at kabloom sa kahumot. Charm Fat-Ball, bago kumagabloom. Charm Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita ang serbisyo publiko. Tatak RMN.
Okay, yan na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sumong tulumanon Silver Donduyano Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon nagmakauban nato dinhi sa technical side ang atong mga kasamang radyoman Tani Luod, kasamang radyoman Tax sa Ilumba, o niya po day si Ma'am Alma, no? Nagpaabot po sa iyang tulumanon, humani ni atong tulumanon. Okay, sa gihapon atong pasiunang pagtimbaya, no, sa atong amahan dinhi sa istasyon, nag atong station manager si kasamang radyoman Edgar Dagumo, uban na yun sa iyang devoted staff dinhi sa maong istasyon. Okay, sa gihapon ang atong bagyugbo, no, sa atong amahan sa atong diocese, no, si Most Reverend Severo Kermaring atong natungog, no, diri pod live sa og nakita pod sa live streaming, no, ang pag-preside niya sa Santos nga misa nga nanukad gayud sa atong katedral, no, Holy Rosary Cathedral. Okay, maayo na usab nga pag-obserbar nato sa Palm Sunday, no, Palm Sunday karon hinaot nga makasimba yuta karong adlaw. Okay, Semana Santa na. Okay, og atong pagkyupo sa atong spiritual director, no, sa Catholic Faith Defender, Reverend Father Ramil Curong, Reverend Father Rui Salvo, Reverend Father Leonilo Dagpin Jr., o sa tanan, nila na ito umangandan ang isa kadaghan, sa tanan nga na-assign din sa Diocese of Dipolog, bisa na sa gawas, no, sa maong diocese ang atong pagkyukbo kanila o kaninyo nga tanan. Sa tanang nag-monitor karon ang atong kukuban sa grupo, CFD, mga Katoliko, mga dili Katoliko, ako gyapong pagkyukbo kaninyo nga tanan. Okay, ako naman tong gisaad ninyo nga atong padayon karon ang atong wa mahuman nga nahisgutan. Okay, atong gikutlo ang San Juan, dili San Juan, but sulat ni San Juan sa revelasyon sa atong Ginoo ngadto niya nga atong mabasa sa Pinadayag o Apokalipsis Kapitulo 22 tudling 18 hangtod sa 19. Kadtong niingon si San Juan nga ayaw ninyo dugangi ang mga propesiya nga nasulat niini nga pasahuna. Kinsa tong magdugang o magkuha niini pag silutan sa amahan. O kini nga tudling gigamit ni sa atong mga igsuon, no, in review lang, gigamit sa atong mga igsuong nahimulag sa ilang pagsaway, sa ilang pag-atake, no, sa atong baruganang Katoliko, diha sa atong mga kanang gitawag na to kalambuan sa pagtuo. Naamang gutay mga tradisyon nga kanang gitawag na to small t's. Small t na to ang pirmerong litra sa tradisyon. Comparing pod sa kadtong capital T nga gitawag na to apostolic tradition. Atong gi-capital tong apostolic tradition kay nagsugod magyud to panahon sa mga apostoles. Pero ang mga small T traditions na to, kanang bag-o ra na develop. Pag-abot na sa panahon nga, tungod kay galambo ang atong pagtuo, ang atong responses po maglambo. Parehas anang magdugang ang atong mga pista. Kay magdugang man po ang atong mga bayani sa pagtuo. O gawahin na di ka na tao. Dayon nakita ang imong kasantos. So, i-recognize juga, pasidunggan juga mo nang himuan kang pista. Dayon, mabansay na, dayon, mapanunod po na nga pagbansay sa umaabot pa, kauhay ay ng mga henerasyon, may mo ng tradisyon. So, kanang mga debosyon na to, sama sa itong pag-ampo sa Santos nga Rosario.
awahin na siya nag-develop. Mga small T tradition na to. Unya, dili na siya supak adtong tradisyon nga gisaway ni Kristo sa San Marcos 7. Ako naman yung gisgutan. Kay dili man tanang tradisyon ang dili o gisaway sa Ginoo sa maong sitas. Giklaro man sa Ginoo unsa tong tradisyon nga iyang gisaway, no, kanang sa San Marcos 7. Kung atong basahon na kadto ng mga tradisyon sa mga katiguangan ni adto o particular gyud tradisyon sa mga Hudiyo ni adto nga kung atong sundon o kung ato bang sana muduyog ta atong nga tradisyon, masupak na noon ang sugo sa Dios kanang moral law nga pagtahod sa ginikanan. Kay ang gisaway gyud sa Ginoo nga tradisyon ni adtong higayuna kadto man tong ang mga Hudiyo moingon sila nga kining ila kunong ilang amot o naa nila o abot dili nila itabang, dili nila ihatag sa ilang ginikanan kay ang ilang alibay mura pog maayo ba mayon sila nga amo maning ihatag sa templo, amo maning i-offer sa templo, ihatag man namon sa templo. So mao na nga dili nami mohatag sa ginikanan namo. Kana nga nahimong tradisyon sa mga Hudiyo mao na ang gisaway ni Kristo ngano man kay nalapas naman noon ang iyang sugo sugo sa Dios kanang pag respect o pag-honor sa ginikanan but pasabot nga mutahod sa ginikanan o kanang pagtabang nato sa ginikanan pag-honor man nato nila. So kato nga tradisyon kay nalapas man noon ang sugo sa Dios mao to ang gisaway sa Ginoo. Tradisyon sa tao nga supak sa iyang sugo, sa iyang moral law. Pero ang mga tradisyon nga maayo, bisan pag awahin na siya nag-develop, awahin na namugna nato, dili na siya supak sa Ebanghelyo ni Kristo. Gani, kung atong hinumduman tong San Juan 14:12, unsa may giasoy sa atong Ginoo diha, unsa may gipanulti o gisugilon sa atong Ginoo diha, San Juan 14:12, niingon siya, kinsa tong buot mo sunod kanako, mubuhat sa akong gibuhat, o maghimo siya, o mubuhat siya, labaw pa niini, kay muadto man ko balik sa amahan. Kana nga tudling, dili ko malimot, ani kay mao ni ang lig-ong kaligunan, nga ang simbahan nga tinuod, maglambo, progressive, dili stagnant. Di ba? Dili supak ang atong Ginoo anang mga kalambuan sa pagtuo. Kay kung supak pa ang Ginoo, supak pa sa iyang balaod ng mga kalambuan, para nako way relihiyon ang nakasunod. Kay sa akong nakita ron sa mga matag pundok, naglambo man. But ipasabot na may ilang gihimo karon nga wala pa pod mahimo sa mga apostoles sa ilang panahon. Sama kung ang atong simbahang Katoliko galambo na ay mga practices nga karon na nato makita sa panahon sa mga apostoles wala pa, kay sa ato laging gituhuan maglambo lagi na. Kung ang atong mga igsoong nahimulag ilan ang sawayon ang atong mga paglambo, kay supa kuno na sa Biblia, kay ato kunong gidugangan isupag lagi si San Juan ng dugang-dugang, di ba? Kung insakto ang ilang pagsabot o pagsabot sa mga dili Katoliko, kung insakto ang ilang pagsabot ana, way relihiyon o walay pundo karon nga naggamit o nagtuo aning Biblia ang nakakorek, puro sayop nga naman kay matag pundo karon na amay gipangbuhat nga wala pa gyud panahon sa mga apostoles. Pananglit, ang mga apostoles niadto ang ilang kasulatan nga available kadto pang daang kasabutan, wala pa sila New Testament compilation, kay awahin naman na nasuwat, awahin na gali na deklara, i-officially revealed pila ang linamdagan sa Espiritu Santo, pinaagi na sa mga council, di ba? Panahon sa mga apostoles, wa man sila kanang compiled New Testament, kay katong kasulatan sa ilang panahon, ang karaan pa man to, ang daan man to, Old Testament. Wala pa sila gisipit-sipitan nga parehas nato ron nga naanay yun ng duha, New ug Old Testament. Di ba? Dayon ang ilang kasulatan sa una wala pa'y kapitulo o bersikulo. Kada bang numero ba? Kay sa atong panginsusi sa history, kasaysayan, ang mga obispo naman.
Katoliko ang nagbutang og chapter og verses nga sa una panahon gyud, no, sa karaang tugon, no, o bisan sa bag-ong tugon pagsulat sa mga apostoles, wala na nila butangig chapter og verses. Wala na nila butangi chapter og verses, wala na nila butangi, awahin na butangi og unya ang responsible, ang nagmugna ana, ang naghimo ana, simbahang Katoliko pinagi sa iyang mga obispo, mga kaparian, ang nagbutang ana. O, nya, kung unsa to sa una din, maora pod karon na walay nakasunod nato kay kamong mga nibulag sa Katoliko, gamit-gamit man mong Biblia nga naay chapter og verses nga panahon sa mga apostoles, wala man na. Di ba? O. So, kanang atong simbahan, butangan jug nimtag. O, sa atubangan. O Church of Christ, o Iglesia ni Cristo, butangan jug Iglesia ni Cristo, Church of Christ. O, ibutang diya agad sa atubangan sa simbahan, kanang entrada gani. O, naabugod tayo mabasa sa Biblia nga, nag-ingon ng mga apostoles nga, butangin ninyo nimtag ang balay alampuanan o templo. O, wala. Kaya usama na sa mga kalambuan sa atong pagtuo nga moabot ang panahon mo gina maglambo. Maglambo ang atong pagtuo, maglambo pud atong mga responses. O, kung sayop na kanang mga development sa atong pagtuo, mga kalambuan, di way nakasunod nato kay puros ta sayop tanan. Di ba? O. Pagkadaghang kayong gibuhat na turon nga wala pa buhata sa mga apostoles sa ilang panahon, magsangyaw ta pinagig internet, pinagig radyo, pinagig telebisyon. O, wala man na panahon sa mga apostoles kay wala pa man sila ang mga butanga, wala pa man na maimbento ng mga butanga sa ilang panahon. O, nasayop na daita karon. Di lang mga Katoliko kamupod nga nagamit anang mga bag-ong teknolohiya karon, nasayop na pud ay mo ana kay nagamit mo ana nga panahon sa mga apostoles wala na nila. Di ba? Oh. Ya, kana lang pag deklara pila ang New Testament, pila ka basahon, wala na mahimo sa mga apostoles. Sa ilang council sa Jerusalem kay pinagi man nag-council ng magdili sila magtugot, di ba? Kanang pagdili o pagtugot, binding and loosing, gihatag man ang gawhuma sa Dios ngadto sa iyang simbahan, no? Mateo 18:18. Unya hinugpong na. Unya kanus aman na mahitabo kung magdili sila og magtugot kanang mga council. Para sa atong Council of Jerusalem nga doon na sila giusab. Oh, di ba? Ang unsa may giusab nila sa Council of Jerusalem nga niadto sa karaang tugon dili maka apil sa gingharian ng Hintil kay Hudiyo ra gyud. Pero sa dogmatic declaration pronouncement ni San Pedro katong human sa taas nga lantugi sa maong konsilyo o council na iyang gipasabot didto nga dili natong karaan mahimo na nga ang mga Hintil maka-apil sa gingharian sa Dios. Unya, dili na po sila obligado magpatuli kay sa karaang tugon kinahanglan magpatuli mangyuga kung magpasakop. Oh, mao toy example sa ilang council nga nagdeklara sila dogmatic pronouncement nga doon na pagali sila gipang usob, di ba? Oh, doon na gipang usob. Pero napod no gipadayon ra. Pero that was tungod sa ilang authority to bind and loose. Di ba? Mga tinahod nga viewers o tinahod nga tigpaminaw. So, mauna kung supak sa Biblia ng mga kalambuan sa pagtuo, why pundok ron sa Kristyanismo nga nagamit sa Biblia ang nakakorek. Puros ta sayop tanan kung gibawal pa ng mga kalambuan. O ang teksto nga nagklaro nato nga dili supak si Kristo anang mga kalambuan sa atong pagtuo, kanang Juan 14:12. Sa dihang nag-ingon siya, kinsa tong buot mo sunod kanako mubuhat sa akong gibuhat o magbuhat siya labaw pa niini kay muadto mako sa atong amahan. Mubalik magkog asa ko gikan. Di ba? Nya kinahanglan matuma na. So kung ang simbahang Katoliko naglambo, dili na gyud siya
parehas og itsura sa pagsugod yun niini sa panahon sa mga apostoles. Dapat lang kay mao man na ang kinaiya sa iglesia malambuon. Gihulagway pa na sa San Marcos 4:30 hangtod sa 33 nga mahimo ning labing dako nga sa pagsugod kuno gamay pero mahimong labing dako. Ya, unsa mang ginghariana ron nga Kristyanismo ang nahimong labing dako. Nga kana gani na klaro na nato nga mao na ang Roman Catholic Church. Kung maghisgot ang tinuhuan nga Kristiyano, ang Roman Catholic Church gyud ang katumanan anang gipanagna diya sa San Marcos nga ang gingharian sa Dios. New Covenant Kingdom mahimong labing dako. Sa pagsugod nasa Lucas 12:32 nga giingnan sa Ginoo ang maong simbahan nga ayaw kahadlok gamayng panon. Kaysa pagsugod gamay pa man alang-alang mo pay pagsugod ako dayon. Okay, kanang nahinumdum ko sa saksi ni Ubang akong nahinabi niadto nga iyang gikutlo ng San Lucas 12:32 nga ayaw kahadlok gamayng panon nga ang tinuod ko nung simbahan gamay ra kay mo may giingon sa Biblia. Ni akong gitubag nga kano sa man nahitabo nga giingnan sa Ginoo ng iyang iglesia og ayaw kahadlok gamayng panon. Sa una pa na, sa gamay pa, bag-o pa nagsugod. Pero dili na magsiging gamay kay mahimo man ang labing dako matud pa sa San Marcos 4:30 hangtod sa 32, mahimong labing dako. Ya, dugay naman to nasugdi sa Ginoo di. Sa ato pa, dako na ron. O unsa man na sa atong panahon ron, unsa man ang punduka ron ang nahimong labing dako kung maghisgot og Kristohanon nga pagtuo. Roman Catholic Church tungod kay nagsugod magyud ni unang siglo. Nakaron kung dili supak ang Ginoo ang mga paglambo, unya ngano man tong giingon ni Juan sa panan-aw niya sa Revelation chapter 22 verse 18 to 19 nga ayaw ninyo dugangi, ayaw ninyo kuhai. Now, in partial, ako naman yung nahisgutan sa miyagi. Nga, understanding the scripture in context, dili tanang butang, dili mapunan o dili madugangan. Atong sabton tong tudlinga o unsa ang gipasabot ni Juan nga dili dugangan. Wala maghisgot si Juan didto nga tanan dili pwede madugangan. Para sa nang kwarta na to sa bangko, dili ba na pwede dugangan? Kanang mga balaod na to ecclesiastical o canon law, mga kanang gitawag to disciplinary law. Kana lang balaod sa gobyerno, sige nang gadugang, sige nang ga-revise. Di ba? Anong pwede man ta mag-revise og mga lagda kay wala man ta igna sa Ginoo nga dili to pwede dugangan, dili pwede i-revise. Ang gipasabot ni Juan nga dili dugangan diha, kung atong basahon ng Revelation chapter 22 verse 18 to 19, ang iyang giingon diha, kinsa tong magdugang ni ining basahona, singular. Ang iyang gipasabot anang tudlinga, kanang gisuwat niya sa Revelation, dili kuno dugangan, dili pud kuhaan. Wala siya mag-ingon diha nga, ayaw ninyo dugangi inyong debosyon. Wa siya mag-ingon diha nga ayaw ninyo dugangi inyong mga pista. Of course, kung maghisgot po tag pista, duha na ka set of feast, duha na ka hutong sa mga piyesta. Kadtong piyesta sa karaang tugon, gihisgutan ni San Pablo nga pahunungon na to, gitapos no ni Kristo sa krus katong mga kasaulugan sa daan. Nana sa Colosas kapitulo 2, tudling 14 hangtod 17, di ba? Kay New Covenant naman sumagbag-o na putag mga kasaulugan, di ba? Kay ang karaan gitapos naman to, katong nag-ingon si Kristo sa krus gani, natapos na. Unsa may natapos na to? Ang daang kasabutan. O ang iya pong personal nga mission na human niya, natapos na, di ba? Pero ang mensahe sa gingharian padayon pa man mo na iyang gisugo ang iyang simbahan, nagtukod sa iglesia, nga mo padayon sa pag-pronounce sa gingharian sa Dios, pagpadayag kung unsa gyud ang gingharian sa Dios. So mao na ang simbahan ron na makita na to, walang masabti, di ba? Mo na nga daghang kayong nibiya niini. Ang gipasabot ni John diha sa Book of Revelation nga dili dugangan,
ang iyang gisulat diha sa Revelation. Kay pag ingon niya nga ayaw ninyo dugangi kining basahon kini singular, wala pa siya maghisgot sa ubang basahon diha. Of course, pwede na po nato no na sa sabton nga kung dili padugangan ni Juan kanang iyang gisulat diha sa Revelation, so maupod sa ubang mga libro diha. Kay kana akong Biblia dili man na usa ka libro ra, daghan man ang libro. Muna gitawag na to Book of Books, libro sa mga libro. Kung sabton lang nato ng iyang gisuwat pinadayag, ang iyang gipasabot diyang dili dugangan kana lang Book of Revelation, niya wa man na dugang is Katoliko. Kay kanang atong debosyon lahi man po na kanang mga canon law, mga pista na to, gawas naman na sa Biblia, wa man na to na gidugang diha sa Book of Revelation. Kay kung gidugang pa na sa Book of Revelation, gisulat pa nag-apil diha, diha na ta nakasala, diha na ta nakasupak. Mo bitong wa na to na gisulat diha kay supak man na kung atong ipuno diha sa unsay na hisulat. Pero wala ta bawali, wala ta did-i kung ato nang gihimo sa uban na pud nga mga paagi. Tungod pod kay ang simbahan na ay authority sa paghimo ana. Sa Hebrehanon 7:12 giingon diha nga kay ilisan ang pagkapare ilisan usab ang balaod. Kana gi-implied na gyud nga naagi pag-ilis na ipag-usab. Kay tapuson man tong karaan, pulihag bag-o. Nya ang magmugnaan as pagpuli di ang mga leader po sa simbahan. Di ba? Mao na nga karon pagkadaghanan natong mga pista. In honor sa mga santos atong pagtuo. Mga small t's na to o kinahanglan mo tuo na kay ang simbahan na ay authority to bind and loose, pagdili og pagtugot. Kung dili ta mo tuman anang gihukman sa simbahan nga atong buhaton sama ra nga wa na to tuhoy si Kristo kay nag-ingon siya sa San Lucas 10:16, ang naminaw ninyo akong simbahan sama rang naminaw nako, ang wala maminaw ninyo sama ra pong wala maminaw nako. Di ba? So ini bisan pa kanang pangurus kay ang simbahan nagmando man nato nga mo ni atong sign sa atong pagtuo, mangurus ta. Di ta mag-iya nga di ko ana kay Katoliko ra na. No. Sa eskwelahan bitaw, kinahanglan mo apil man daw kung sa atong uniform, sa color sa atong uniform, mo apil ta kay para united ta. So kung tinuod ang Kristiyano, mangurus kita dapat kay nagpaila nga united ta sa atong pagtuo. Kung dili ta mangurus, but pasabot, dili ta makighiusa. Sa simbahan nga, kung buod na hunaon mo ang original nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. So wa naman tayo igong panahon, ato na po nang ipadayon, kay naapa ko'y dapat hisgutan in line na nga tema sa sunod na Domingo pohon. Okay, hangtod sa sunod nga pagpadayag sa atong tingog, sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Maayong pag-obserbar sa Semana Santa. RMN